Amang malison. Amang din day. Bora ba kay ilok na amang? Sus, amang abi. Asa ka dyan, tara ka dyan. Ayaw di ma. Unsa naman tawhana diya? Buram nagipatol. Oh, tanawa nagtambling-tambling oh. Kamingaw aning lugar adri, nagpractice na siya. Buram sa na si Jitli na. Yawa mo karate tawhana oh. Grabe yung karate. Grabe oh. Sus, tumbling belandang. Sus. Bakit ito hanaw? Mana ko daton? Ari ba? Oh. Tawana na amde. Nadoy gratis yan diri di. Jitli? Di ba kibaw magkano mga karate? Nana. Kamay, kabaw kamay. Ako patistingan nimo kung kanong tawana isyan ka na siya. Ako patistingan nimo kung makaya ba nimo? Kaya nimo. Hindi kita mabaw ba na malungting? Ha? Tistingi. Ako patistingan nimo. Kung hindi na pwede na. Kung di makaya nimo palaban ako kay tanawa oh. Sige, sige. Sige. Na ako tuon? Sige, anto dito. Wala ko kuwarap ako. Kaila na. Dargo na ko ganito na. Santang isog mo ka. Ipagawas na imong pagkakaratis yan. Okay, okay. Sige, patua dito. Hindi kita makuha na yung lungi. Nawang sus talawan ay. Tindagan. Sus. Sus. Atay, di ba daso ni son? Balian man ko dito. Kita yun. Di ba daso? Buragi ko ma. Kagamay glawas na gi lupi ka niya. Balian ko hindi. Mga mga muson. San? Nataran son? Natarang apa niya son? Nanggay nga palaban ka na ko. Ay, ikaw di may kay glawas Sige. ko. Tara, kuyugi ko. Ikaw una son. Wa ko'y kaya nga isog. Amang malison. Amang din day. Bora ba kay ilok na amang? Sus, amang abi. Asa ka dyan, tara ka dyan. Wani pulos pagkaamang. Tintil. Amang din day kinanglan ni labay kay wani pulos kalibutan. Labay. You're